May buntag sa tanan. Cryptobert is back. Dugay naka-upload og videos kay nabisi sige trades. Back og taman. Mao na yun ako bagong i-share nga momentum strategy. Muna sa ang inyong gamiton, exponential moving average. IMA. Sit up niya 12.2650. Try nyo plot na sa yung chart. Tapos i-combine niyo og MACD, stochastic RSI or RSI. Ang pamaagi ano niya paggamit, ano niya siya. Once ka mag-cross ang 12 ug 26, paamboto niya siya nga mag-cross ang 12 ug 26 sa 50. Kini nga area diri, may ani nga mga form. Pabuto ginanyo ninyo. Busa mo mosulod og sa inyong position. Mas spot on futures, ma-forex o stock market. Okay kaya siya. Ako na siyang i-try. Tapos kung makasulod mo lang area, mo na inyo mag-gain. Kini nga movement, kini nga trend, mag-gain yun na. Kaya wala pa man siya kabalik og cross. Ma-hold yun ninyo. Hold ninyo dako. Ana, sample nga na. Diri pod di cross siya pero di balik og down. Kaya nga no. Namo ba siya resistance diri? Combination niya po na isa sa mga support or resistance. Dili lang kay ima lang. Resistance man diya. Yeah. Support diri nga area. Possible support niya dati. Di break. Create pa siya yung support. Siya. Mao nag-bounce diri nga area kay may support. Bounce balik siya. Kuan siya mo ang bisag ka na siya. I-cross na siya diya gamay ra. Ang imuhang makita gamay ra ni balik siya sentrin. Kung ka-entry ka diyang area, napok kay mga 1.50 1% ka pin. Okay ra na siya. Pwede na ka ma-exit na kay resistance man niya. Wa man niya break. Wala na break ang resistance. Pwede ka ma-exit. Exit ka diha. Kaya wa ma-break ang resistance. Tapos, nakita na po tayong maying trend. Kini entry point gyapon ni siya. Kini entry point gyapon ni kina-cross mga 12 ug 26 sa 50. So kana nga movement makuha nimo na nga dagan kana nga dam sa long pod niya talong niya diri ka entry ka diha kani cross ang 12 ug 26 sa 50. Pag imo po natan-awon sa MACD, momentum po na siya. Combine niya nila, dungan din sila pag cross sa 12 ug 26 sa 50. Ang MACD ana mag-momentum po. Kita kanyo, klaro kayo yung movement. Dili ka naisahag yung ma-false ka pero may minimize imuhang mga false or mga loss nimo. Basta kay mosulod lang ka sa pag-break sa 12.26 sa 50. Ay mo nga pag-hold ana, ma-hold yun mo na siya kani nga pump. Kani nga pump padong dito. Ma-hold na, exit nimo na diri. Kini nga area mo na exit nimo. Diri nga area imong exit. Ako nyo kag mahaber nga gain. Entry ka diri, exit ka diri.
So simple lang kay siya tanaw no. Combination sa MACD. Every cross gana niya. Walay cross na niya nga di ka mo gain. Na siya gain mga 1%. Pinakababa na ng 1%. Ani diri ni cross siya diri. Change trend po siya. 3% gani ni. Kung exit nimo diri 1% gyapon. Ang minani mo warang momentum siya balik. Nagi siya gain. Wala nga mo na akong i-recommend sa inyo nga mas okay na gamiton diri kining area diri entry ka diha exit ka diri tahe manggaling sundon yun mo ng pagmomentong balik 2% na gina siya gain ang MACD na momentum gina siya every cross niya momentum gina combine gina sila kana sit up nga 1226 nga ima sit up po na sa MACD ana kanindot lang kay makita nimo ang noise ma-filter sa ima ang noise sa MACD luhag man kay ng MACD so ang ima way mo plane sa dagan unang ma-hold nimo siya entry ka diri exit ka diri ayo jud entry nga walay tarong confirmation mo entry jud ka nga mag-cross ng 12.26 sa 50 pababa or pataas every cross ana sa duha kanang duha gyud mag-uban yun ang duha nga mo cross sa 50 diha ka mosulod abuton na nimo ngita na po kag laing entry nakanindot magud ani kay maka-entry ka pag dump niya pag reversal niya maka-entry pug ka mo lang makaingon ka nga kuyawan niya gi-entryhan man ang bearish bullish with combination nga po na siya sa support and resistance kay mamo to yung mga basihan mo sa mga pullback niya kay kanang ima entry point na siya og trend asa ka napit paingon kataman mag-hold sa imong position kay mas importante man tong sakto nga entry kaya ang exit pwede naman depende sa imo kung asa kataman imong risgo nga makaya nimo kani okay na ko ani nga gain depende na nimo na entry ka diha entry mo diha entry ka diha tapos mag entry nimo dire pag entry nimo diha kini cross naman ang 12 ug 26 so baba pagbaba imo gina ma-hold ka diha ang area diha kini dire nga area dili pa ka exit ana imo pa na siya break ang imong exit ana na dire mo na exit nimo kung imo na siyang i-measure sa trading view sa measurement na tools sa trading view kung dire ka ni-exit 10% 10% di ba dagko kina siya gain bisan pag gamay ni siya sa bullish niya mo ning gagmay siya bullish kay isa po diha once nga ang higher time frame bearish gani na siya bullish gagmay ra ang bearish na dagko kay gain kitanaw na to sa 4 hours time frame apa man ta sa bearish di ba wala mo kita na bullish confirm jud murang nay mga pump gagmay pila ka percent pero makuha gyud nimo na kung gamit ka ani prani diri area kini cross diha ang kuan di ba momentum siya pag entry na mo nang hold nimo siya abang ka diri hold nimo na siya ana da entry ka diha nga area diri nga area entry ka nya abangan mo na nga movement abangan movement wa ka lapos makapadayon gyud mo sa trend
makapadayon gyud sa train nimo. Ya tapos diri na ka maka-exit kay confirm naman nga ni cross. Pag cross na exit na ka. Unya kung imo na siyang i-measure, hintay kaning kandela ni kani nga candles. Tan-awar mo na siya. 5%. Adyo kay gain. Nya naka-leverage ka gunan. Una akong ginagamit prani wheels man nga move kay kalit kayo. Bullish na siya nga trend. Kini nga trend. Bullish na nga trend. Bullish. Dapat ana diri paginan na siya. Pero na may wheels. Pag igo sa wheels, maka-exit ka. Ma-exit ni mo diri nga area. Maka-exit ka niya, maka-re-entry pa jud ka. Kabalo mo kang confirm nga nag-change trend, momentum babalik. Entry nimo da nga area, padulong ka diri. Possible nga maka-entry ka diri, confirm nimo ani diri nga area. Ya ka maka-entry. Tapos entry nimo diha. Tuloy-tuloy ka diri nga area. Diri makuha nimo ni. Kung ato nang emission sa trading view, on entry ka di confirm. Ya. Breakout niya. Exit nimo diri. 2%. Pwede po diri. Hold pa nimo ning 5% diri. O 4%. Makuha gyud pa mo na. Depende ra man sa imong risgo asa tama nimong gain nga gusto. Paano nga ning mga move kani kita na to. Malipat yung kana. Pero gamit ang ima, di ka malipat. Wala man siya ni cross. Wala siya ni cross sa 50. Ayaw i-close. Hold lang ka. Minsan pag ni-down na siya. Pero wala man siya ni cross. Wala confirm na. Kita na ni mo sa MACD na. Wala na siya nag-momentum. Wala na nag-momentum. MACD. Dire, momentum. Confirm. Momentum na siya. Dire, momentum. Hindi naman siya ma-close ning kaning move kaning ni di ka ma-pick out ana. Di ka madlock ana. Makapadayon kasi mo ang trend. Ya, diri momentum gyapon. MACD momentum. Di ba? Makita ninyo nga unsa ka powerful ang momentum strategy na akong nabuo. Try lang ninyo practice or subaybayin sa ninyo ang dagan sa trend. Busa mo entry kung tama ba ko. Okay, ako kapilan akong sigkagay na niyo. Bisan pag mabulish na siya, makuha ko na yan, igbaba na, makuha gyapon ako na kay mo ni akong ginagamit. Free ra ni. Sharing ideas lang good. Ana ra ba? O kato lang siguro.